Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre, naabot na atong snake prank. Yeah, first time na ko ni mag-prank og snake nila mga kapobre. I think 2 times around naman siguro pero gamay kay to karon biggest size ni siya nga snake mga kapobre. Magunahuna pa lang ko dahil kay magkatawa ko kuray isa. Na yun, syempre, dili sa natin sugdan o dili makita ninyo. Mao ni siya ang sulod sa akong gi-order nga gihatod karon mga kapobre. Dali-dali apog abriday kay inay ba. Kana siya mo na. So sabi ko man og gamay ra na siya pero pretty jud siyang dakua. Na-amaze kay ko pag open niya mga kapobre kay ato manggong pag last order nako kay gamay kay siya. Pero karon siguro kay mahal-mahal man siya balago kwarta basta kay naani. Dayon, syempre ato na siyang i-open aron makita ninyo unsa jud siya kadako. Dako kani siya makapobre og kinsay ganahan diha nga kanang small vlogger nga gusto mag snake prank. Nara na siya sa Shopee, search ra na ninyo rin makita man niya ang mga sizes dito. Hasta dugaya ba ma-open pretty pa pero nindot kay siya ang iyang packaging mga kapobre kay gibutang jud siya og kuan bubble wrap para nindot pud ang pag-abot sa tuwa. So kudos to the seller. Salamat kayo. Siyempre, mamatay kutsilyo, tusukon lang na ito kutsara. Na, pag-open dyan ako, naman ako pobre, wala ako nag-expect ngayon. Ngani, di siya kadako, as in dako. Dyan kayo siya nga snake. Pero, dili siya bugno, kaya man siya foam, gunya. Yung dila, putlan lang na nato, kaya parang dili halata. Pero, dugay kay ko kamalay, ana nga. Dapat ako na siyang iputol. Na, dako kayo, di ba? Mura jud ko buang ako nung ginang gihalog-halog tanawa isok kay mata pula pa jud kay mga kapobre kinsa may di mahadlok ana. Pero sa tulong nga akong i-prank mga kapobre si Inday, si Cookie og si Friendship. Palihog kog comment og kinsay pinaka the best nga na prank ani. So let's go. Si Inday atong unang biktimahon. Walay ko. Wala ito, mga radyo ni. Sana day. Sir, ko tayo. Baldi day mong baton. Wala ba tayo sa sulod? Aray. Puno ang kwan tab. Wala, ito nga ra. Nara. Kay. Ay dala na ginugalon. Day. Ay, kayo. Ba. O kuan day ba kanang sani? Panalitan ba og nanan ni diri siling ba butangan manig siling. Unya andira mangit-ngit na butangan pa nato nagsuga ang CR day. Untangan day. Ha? Untangan. Yati ka day. Yati ka day. Uy! Ay! Ay! Yati mo na! Ay! Na! Na! Uy, kadaganod ako day. Nawa ko'y pangilo day. Yati. Karon mga kapobre si Cookie na sa atong biktimahon kay biktima jud kay ning hambugiruha kay maayo gid siya musaka aning saging. Nga syempre ako naguna ko diri daan sa place para akong i-set up ning dako kay nga bitin kay unya ra na ko ni siya ipakita niya og nakasaka na siya sa saging. Tanaw na ko kung unsa iyang reaction kay taslakan man pud kay nang dako. Syempre ako gid nang giayo diha og tabon og saging mga kapobre, dahon sa saging mga kapobre para sad nga inigsaka niya dili niya makita o tanawa murag tinuod nga naglubog nga dako kay sawa. Dayon, ang akong konsabo ani, syempre kay nahuman naman si Inday akong kauban ani. Dayon, pagkahuman, ako na din na silang gitawag. Paghuman akong check nga okay na nga pagtabon ako sa mga dahon nga di na gid niya makita. Syempre ako na din gitawag si Inday ug si Friendship kana biktima naman sila ani. Last part na bigyan ni Friendship. nilang duha. Kadaog. Ha? Kadaog. Nya, sa inyong nahuna-hunaan karon unsa man kahanga challenge akong buhaton? Huwag saging. Huwag saging. Huwag saging bunga. Kasaka di ka? Saka, mangkugot. Ha? Lagi. Eh, Saka lagi. Bantay. Husga. Bantay di ka Saka, saka. saging god.
Wala mo kay kakasaka atong. Unsa ito isaka day? Kapayas. Kapayas, kasi ka gamay ra kay bro nagbukton. Nya karon. Karon dako na lang ka ng punuan makasaka na mo. Sige. Unya, kuhaon nimo nang nasa tumoy nga hinog kay kabantay ka na. Karang isa ra ka buk hinog. Kuha ko na. But kay tarong ba? Small battery ball. Small ball. Unsa? battery ball. Unsa balik? Small battery ball. Small Small battery ball. ball. Small battery ball. Ikaw? Small battery ball. Ha? Small battery ball. Okay, balik. Small battery ball. Si battery ball. Unsay battery ball? Small battery ball. Ball. Okay, ball rap. Bola ng ball dong. Okay. Small, okay. Small battery ball. Akos ga. Battery le. Okay, small. Small battery ball. Oh, og sa Bisaya pa na gamay pero yayay na. Bisa gamay yayay. Unya, kaya jud ka na nimo ipa pasakon dito, pulong dito. Sa kinsa man imong gusto kayo gon, si Friendship or si Inday? Ako rin saka. Ha? Ako rin saka. Dili dapat na kay kauban sa man si Inday ka ha. Ako na lang dong. Ay, ikaw. Si Inday. Sige, dire agi dire. Ana dire dong. Ane. Ana. Giyatong ikuan friendship. Ato kay Donald dire. 1, 2, Dong, tikang aning mga hakak among ikuan. May hak dire ka tikang. Na dito garungan Isa. Dire isa. Isa mo itunog diyan na, isa putro. Sa taas ha. Garungan nga kanang saging dili jud na ma. Dili, kana hakak kana matunog. Sa ato Donald limo tay. Ge. Ano busot na kumpol. Hakadong naman ni hakak. Hakak ba? Tarang hakak ko. Ay nahinay po dong. Ana ra. Ana sa. Op, ayaw sa. Sa prinsip ako. Ayaw lang ka dai, dili ka dai, tugong ka dai. Sigong ko. Ito hangat dito. Ina small battery ball. Small battery ball. Ha? Small battery ball. Small battery ball ba? Isa ka pa sa taas tong. Sige sa taas. Diri ra ubos ra gamay. Ang diri sa akak ba imong tiel, ami diri. Diri ana. Na den hangad ka dito, mo ihap kag taman sa atin. Ihap ka. Ihap kag taman sa atin, hangad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ala chef nga naman ang nagdugo man na imong tiel. Dong, bitin dong. Unsa na dong? Bitin. So, diri na ta sa kang friendship mga kapobre. Ang kakuki magod, wala sa among plano nga matumba ang saging kaya among gusto dili siya kanao kay naibitin sa ubos. Diri, pagali ko kasugod mura na kong nabuang. Nagdala ko sa akong bag kay ang bitin, unsa may sulod na ng baga nga ang bitin mang perting takua. Then ang friendship manggod kay gikan pa man gud mi naglakaw nga layo kaayo, gikan pa diri sa highway, yan mi diri sa bukid. Kapoy gi kay siya tanawar ko na iyang tinulugan o nga murag kulang na lang nga magtulo ang laway. Na yun, karon nga natulog mo na siya maayo. So wala ko nahuna-hunaan gitungod sa kong kasakit sa kong ulo mga kapobre kay nagsagol na akong gibati karong adlaw pero nagpatigbabaw gyapon ang akong katawa. Kay gitunsil pa ko mga kapobre tanawa na akong buhok walay panudlay mo nagmamarang. Oh, di ba tanawa ra gud yung friendship ang naong tulog kaya ket taligsik man di. Siyempre kita pud ken animalan man ato nahuna di. Ato sang samok-samokon. So, ayaw di kalimot mga kapobre ang pag-subscribe sa among YouTube channel kung gusto pa ka malingaw o makahatag pa mig good vibes ninyo. Karon tan-awa ninyo sa reaction ni friendship kay sa tanan mga kapobre. Maunay pinakatalawan sa tanan. Nagbaho pa jud ko ginahinay taon kay feel na ko di na ko mapugngan akong katawa nagbaho ko ginahinay. Ipahalok ba na ako ni niya ang bitin or iitsa ba na ako ni Dritso. So, karon dili na to na siya pukaon.
Kay man na pukaon diri na to pukaon siya pinaagi sa bitin nga atong atubang niya. Mura jud ko bubuang mga kapobre tanawar gud na. Katauno na kay ko pero ako lang siya nagipugan kay wala ko kabalo sa reaction niya. Baka ko masipaan ani. Oh, tanawa. Sige ako katawa ganganga biya na oh tanawa oh. Yugpos pa kay kitugnaw man kay ulan oh magsugod at itong kabuha. Ginawa sa ko kay lubot ko ginawa.